Comparing numbers. Comparing numbers, Bisaya. Bisaya. Sa pagkumpara sa mga numero, mogamit kita og mga simbolo. Usa ani nga simbolo mao ang kana siya. Tawag kana siya nga mas daghan. Mas daghan or mas labaw. Or kung sa English, greater than. Greater than. Kana siya na simbolo, mas daghan, mas labaw, or greater than. Sunod nato nga simbolo na gamiton sa pagkumpara sa mga numero mao kana siya. Mas jutay, mas gamay, or less than. Less than. Kana siya nga simbolo, mas jutay, mas gamay, or less than. Ang sunod nga simbolo kana siya or susama og gidaghanon. Susama og gidaghanon or equal. Equal. Kana siya nga simbolo susama og gidaghanon or equal. Pareho ra og kadaghanon. Equal. Aduna ako dinhi duha ka kahon. Duha ka kahon. Matag kahon adunay mga hulagway. Sige, mag-ihap kita sa hulagway. O adunay bula. Usa, duha, tulo. Aduna kitay tulo ka bula. Pila ka bula? Tulo. Tulo. Sa ikaduha nga kahon, aduna kitay usa. Aduna kitay usa ka bula. Usa. Sige. Nganha sa duha ka kahon, asa man ang daghan, ang mas daghan? Ang tulo or ang usa? Okay. Mas daghan ang tulo. Mas daghan or mas dako, greater than ang tulo. So, ang atong simbolo, kana siya, greater than or ang mas daghan. Ang tulo, mas daghan kumpara sa usa. 3 is greater than 1. Okay. Para mas dali na to masabtan ang mga simbolo, gihimo na ko nga ba sa crocodile sa buaya. So, ang buaya, ang iyang kaunon, ang dako, ang mas daghan, ang greater than mo iyang kaunon. Tungod kay ang tulo, mas daghan man ang tulo, mao kana ang kaunon sa crocodile. So, 3 is greater than 1. Ang tulo, mas daghan sa usa. Nausab kitay duha ka kahon. Ato nausab ihapon ang mga hulagway sulod niini. Usa, duha, tulo, upat. Aduna kitay upat ka hulin. Upat. Sa ikaduha nga kahon, usa, duha. Aduna kitay duha ka hulin. Duha. Karon ang pangutana, asa madinha sa duha ang mas daghan? Nganhi sa upat ka hulin or ang duha ka hulin? Asa man ang mas daghan? Ang mas dako, ang greater than? Ang upat. Ang upat. So, ang atong simbolo, kana, ang upat, mas daghan sa duha. So, 4 is greater than 2. So, kita ang baba sa buhaya, ngadto ang iyahang buka sa 4. Sa upat kay mas dako man ang upat. Mas daghan man ang upat. Sunod, kahon na usab. Nga ana ay langaw. Usa, duha. Adunay duha ka langaw.
adunay usa, duha, tulo, upat. Adunay upat ka langaw. Upat. Karon, asa naman sad ang pinakadaghan, ang mas daghan? Ang mas daghan nga langaw. Asa man ang mas dako, ang duha or ang upat? Okay, ang upat. Kung sa rabutoy akong ingon, kung asa ang dako, ngadto ang buka sa baba sa crocodile, baba sa buaya. Okay, tungod kay ang upat mao ang dako, ngadto ang buka sa buaya, buka sa baba sa buaya. Ang tawag ana niya mas jutay or mas gamay or lesser than. Ang duha mas gamay sa upat, or 2 is less than 4. Sunod nato na hulagway mao ang motor. Sa pinakauna na kahon aduna kitay usa, duha, tulo. Aduna kitay tulo ka motor. Sunod na kahon adunay usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Aduna kitay unom ka motor. Sige daw, asa naman po din ha ang mas daghan? Say mas daghan, ang mas dako nga numero, ang unom. Ang unom. Ang unom ka motor, mas daghan siya. So, asa na po to ang buka sa baba sa buaya? Asa raguto to iyahang kaunon? Ang mas dako. So, ngadto siya mag-atubang sa unom. Ang tawag ana sa iya ha, ang tawag ana nga simbolo, mas jutay or mas gamay, or sa English, less than. Ang tulo, mas gamay sa unom. 3 is less than 6. 3 is less than 6. Sunod nato na hulagway mao ang dahon. Sa una na kahon aduna kitay usa, duha, tulo. Aduna kitay tulo ka dahon. Sunod adunay usa, duha, tulo. Adunay tulo ka dahon. Pareha adunay tulo ka dahon. Sige daw, unsa ka ha nga simbolo ang atong gamiton? Atong gamiton ang susama og gidaghanon or ang equal. 3 is equal to 3. Ang tulo susama og gidaghanon sa tulo. Parihara sila og gidaghanon. Kana siya nga simbolo ang imong gamiton. Sunod, aduna kitay usa, duha, tulo, upat, lima. Aduna kitay lima ka halas. 5. Sunod na kahon adunay usa, duha, tulo, upat, lima. 5 ka halas. 5 gihapon. Sige daw, asa man din ha ang mas daghan or asa ang mas jutay? Wala. Tungod kay pareho sila. Susama sila og gidaghanon. So, ang atong simbolo nga gamiton kana equal. 5 is equal to 5. Ang 5 susama og gidaghanon sa 5. Pareho sila og gidaghanon. Butangi og check kung ang musunod nga pagkumpara sakto. Ikis usab kun dili sakto. Sige daw. 4 is greater than 3. Ang upat mas daghan kumpara sa tulo. Ang upat mas dako kontra sa tulo. Check or ikis? Check. Very good. 2 is greater than 9. Ang duha mas dako compare sa 9. Check or ikis? Ikis. Diba kay sa
Naguto ang buka sa kuan sa baba sa crocodile. Ngadto di ba sa dako? Mas dako man ang 9, so ngadto dapat mo ni ang sakto. Ang duha mas jutay sa siyam. Sunod, 6 is equal to 6. Ang unom susama og gidaghanon sa unom. Sakto or dili? Check or i-guess? Check. Very good. Sakto. 1 is greater than 1. Ang usa mas dako sa usa. Check or i-guess? I-guess. Usa ka din. Sakto. Ang usa susama og gidaghanon sa usa. Mo ni siya ang sakto. Hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.